May buntag guys, nindot kayo ang sunrise karong adlaw. Sunrise while walang adlaw nagsagubang ang moon tuadi adto sa imabaw. Mga ganiyang sayo kay nindot kita na lang sunrise pero medyo udto na. Gahulat ng mga tao, wapay nangabot mga wapananunggo. Ano ito na ang ka? Ayan ang dito sa unahan. Lakaw-lakaw lang ta, lakaw-lakaw. Okay, ito na ang sunrise. Sa'yo. Tanawa kung sa kaanindot ng sunrise karong buntaga. Painit ko karon para makakuha ko vitamin D kit sa adlaw. Vitamin D. Sorry tagamay, sorry. Actually baka pabi akong mata, yan lang ko dress bebe kay nindot kayo ang tanaw ng adlaw sunrise. Nindot kita tanaw ng dagat pa. Dili kayo balud makalming ra. So enjoy ako ang sunset days. Okay. Nindot ang vitamin D basta bumutag. Nainabot na dunggo isa. Isa pa akong nakita ng dunggo. Ring dapita. Sari nga wala pa ginagawan. Ano pa kayo nanunggo? Sa unahan kinana. Wala pa yun nanunggo. Wala pa kayo nanunggo. Hilingaw pa kayo.
Kapit na kong puto. Hmm. Mamahaw, mamainit. Oh, mga toy-toy. Mga anak ko lang ito. Parang ipahit akong puto ganihang buntag, mga duwa ka buo. O pan mga tulungan rin na binagyaron ng isa. Mainit na kay Wi-Fi ko. Sabi ko yung vocal na yung kung anong init. O may vocal napalong ng kung yung vocal na ako yung ito na ako ng kapi ba ni? Yes, kapi ni. O piya ama. Okay. Mga pitaon niya ay mga pagmata. Kaya mga libo ang mga tayo. Ito ko na nga pangambit din niya kay marapay na nang nawak hindi ko daw kay lechara din. Okay. So bitbitan ako ang dalawang nakangam kini. Taon niya sa ko sa payag ato ko sa payag. Dito ko sa payag magkuan. Sa payag mamainit. Pero yung mainit na dito sa payag. Kain payag ha. Payag. Dito ko na mainit. Uy, payag kay nabuling. Ang siligan. Dako ako tog na ako. Rupiah. At yung background na. Kainit. Bentang. Pay lamig sa gawas ang kilat na sila. Gawas dire na siguro ko solid. Mo kayag mainit ka lang yun. Siya na sa palinga shoot ko takabalo mahala na ni mura mag shoot sa tutorial. Ako
tayo. Tayo tayo ligo eh. Agad pa kaya na, may ligo. Kuya, Yep. ihalangin na ni mo? Waswasan pa. Ay, Yan naman. pati nga sa concha washer. Wala man. Actually, wala. Mapit mapit. Malapit na ninyo. Kung ato baybay dito, wala pa ninunggo ang mga manunguay. Balik na taon niya sa baybay para mga ambit usod anon. Okay. Kagat ko na ay. Oh, very haggard. Kanikin. Matap ko na. Okay. Tayo making sagbot niya guys. Wala ko kung hinloon niyo. Wala ko ipag-uot yung call. Ang holder, giahak na. Ito. Ay kung hinloon niya ang sagbot. Bakit sagbot? Sabay ko hinloon niya. Kaba ko iligo. Mata na ko mga ulit ako sa live dari og mga sod naman. Sinsya na dahil kong hinloon ng sagbot hinloon tanaw niya gikan ko sa baybay pero ibalik ko kay pas sila na munggo. Ito na pita ba eh. Okay, dila na pita na may for today's bayan. Actually guys, diri bitaw ang dapita kay mo ni kung may luan ang dapita kay drink sa garang mag video. Wala akong makakauban sa balay kay diri mag TikTok. Huwag pa ang balay pa sa na. Hindi sila pa sa garang mag shoot. Bayan, kakat mo balikat. Kaya nga
Paalo tapod ko busing ugma or unya. Kasaya kong bukot. Lapas sa skillet. Ikat itong ikat. Itong picture. Okay, sa pagkita na po ninyo kung unsa ko kabuutan. Try mo saan ako setup ang camera para makita. So ba? Kita na. Alam, kita na ba? Okay. Kita na. Ang pagutan. Okay. Ang sabot. Dagan yung sagbot. Magkuha sa kong gusto na sagbot. Ay na kumaktipok. Yan ako tiwasan kay balik pa ako sa baby kay mga bit ko isda. Balik na ako sa baby para ang bit ko isda. Guys, balik na sa baby. Masa na nanunggo na ang mga balik na sa baby kay nanunggo na ang mga mananagat. Okay, let's balik. Pagkainit na gyud. Woo! Now guys, na ako'y nakitaan nga saan nga langgam itong silingan ba? Saan nga langgam? Uy. Saan nga langgam? Sops. Ay, suga yung langgama. Saan nga langgam? Lolo. Suga. Okay. As usual guys, balik po sa Blake Cape. Pero inita. Pari ato miyagi. Balik ko sa balik ang kuha. Pandong kay. Pero naman inita sa baybay eh. Balik sa kabalik. Isa ko lang pandong. Balik ko sa baybay. Pandong.
Here's my panda. Ano? Inita gyud, grabe. Mga tao na maadto dito sa nagtapos. Kau belum kepilih nih. Noni saya Minugay tag mga isda. Ngani kada buntag. Manunggo ang mga nagat. Ay tayo bisa. Sa Dala job no, nani job. sa isda. Lagi biar betul. balik tobong. Oh, kau Dimas. Oh, putih. Oh, kak. Aku pala tes lang pitadegan. Ano sa dinadra pang labay? Oh, panglabay. Pasig na po'y panghatag ya, bakay paklakoy managod. Magalalay mo, ano din mo, magala mo. Ikaw din ino. Kaya na panlapay o. Gumana na. Pero ang mga gwapo rin ang pasyon. Oke, nara ka mga ka-breaks. Pag gwapo wa. Nara gino kusog kayong kuha ganyan. Sa kiwa dahang kuha. Pangban, panglabay raman sa balas. Patas ang presyo. Pilang kilo natay? Maot ang Pilang kilo natay? nanguan. Ilan ka ng kilo nita? Ano be? Ano be? Ilang kilo mo nito? 2 kilo na? Nara? 100. Pahiyo mo kay wapo ra wapo pugo. Ano? Eh, maayo. Bili mga layaya. Nito ulo. Balik siya sa pikas. Nakagawa may lambay. Sa pikas, gusto na ilambay dito. Try na ko dito. Okay. Ay, patagi inang tagid. Oh, binaya kay landong pa ko pili nita. Pero ba na mo nakita na mo yun ba mao ni mga layay diri. Ah, tunyo. Grabe yung kainit. Magtimbang namin sa isda nga. Ang bito nun, na namin diri sa raping sa baybay.
Okay, meron din. Isang ka kilo. Pilang kilo ni? Pilang kilo? Pakatingin na. Pilang kilo na? 120. 120. Oh, yabo ko. Balik di ba? Baldi din. 120 kilo. Ay, gamitin ng kuni. Oh, ako ito. So, 120 kilo sa isda. Order na ko. Order. Ambit ako isda. Dulong-dulong. 120 kilo. Sinabot ko sa balay. 契約した手前は最初にやることがある。お前の名前を決めるんだよ。お前の名前、ゆずは。 Paniwan ako napalit niya. Dulong-dulong. Pag 120 kilo. 私が試したら師匠にBasta Kaldi ay. よろしく。じゃあ、ギルドに行くか。 Mani ako napalit nga isda nga 1 kilo tag 120 ang kilo. Ang ngalan na ni kay dulong-dulong. Ano ibalik akong balding agulman. Oy. Ayan, tira na. Balding agulman. Balik. Okay guys, ako na ibalik ang balde. Tag-inita oh. No? No? Tag-inita? Grabe yun. Tag-inita. Ito kung itan-ong langgang maniba, kato ko isara. Dua man sila isa. Dua man sila kabuok. Sila nga langgam. Ang isa oh. Dua man sila kabuok. Ito yung init ah.